Kabanay sa gipusil patay nga media sa Davao del Sur nga si Orlando Dinoy, blanco pa sa motibo sa pagpatay. Samtang Presidential Task Force for Media Security gipaspasan ang investigasyon sa kaso. Ano ang report ni Argil Relator? Blanco pa ang kabanay sa gipusil patay nga miyembro sa media sa Davao del Sur nga si Orlando Dinoy sa motibo sa pagpatay sa ilang mahal sa kinabuhi. Matud sa amahan ni ini, wala kuno'y nasulti si Dinoy nga nakalaban ni ini kaniadto. Hinoon, wala kuno kini kaayo nagaistorya sa iyang kinabuhi kanila. Busa, wala kuno sila'y ideya kung kinsa ang suspect o ang motibo sa pagpatay kaniya. Usa sa ginasubay karon sa kapulisan ang pagpamusil patay sab sa kanhi karelasyon ni Dinoy kung doon na ba kini koneksyon sa pagpamusil patay sab kaniya. Nanawagan sab ang kapulisan sa mga witness nga dili mahadlok nga makig-alayon kanila, sanglit ipaubos sila sa Witness Protection Program sa DOJ. Ako ang instructionan sa hepe nga dapat masubay po itong insidente. Kaya hindi na ito malikayan, basin connected siya. Samtang, gimando na sa Presidential Task Force for Media Security ang pagpahigayon ug mas lalom nga investigasyon kalabot sa krimen. Patuloy din na nakipag-ugnayan ng inyong PNP sa Presidential Task Force on Media Security. Hindi lamang para sa kasong ito, kundi pati na rin ang lahat ng kaso na may kaugnayan sa harassment at pagpaslang sa ating makasamahan sa media. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.